Kunyari pagbasa! Hugaw niya pa. Kunya na nawak. Ang siguro ka na basa na yun ko. Halubod naman na, magtuman para ba niya badyon sa kay Nuron na. Nabali-bali ang pinopinohon. Ayaw pagbuo ka ka na ng tumoy. Oh. Ibutang na lang. Murado ka kaayo ikaw hinon ako pakulbo ni noong diri bilik-bilik kong taka. Hi mga Mga katektek. katik-tik, mga Vlog na atabi po, sa be. sapa kay mag-vlog me. Magsugba mig isda. Nagbudol pa at may kanagdala may kanon. Isda o uling o tanduay o puksi. Ito man yun. Hari na may mga kateknik di namin daplin sapa pero ang mga bata to apa dito nag subay pa dito sa sapa kadi may paigo sa motor. Hari namin diri hapit na. Dili. Hi mga kateknik ni anay abot namin diri sa daan among balay gipoy ana mo sa una. Ang mga bata to apa nagsubay pa sa sapa. Ay di may pasibo sa motor. Ay mga katiktik, kalisod ng kadalanan. Bisan nilisod mag-antos lamang para na ay kita nilulawin ding. Bisag naghangos na kayon saan ni mga tuhod mga weak na. Nangaguba naman siguro kanya maglagoto man. Nabasa na ni akong bongo. Ningkamot na daan. Hawak kamay. Ayun na lang. Kunyari ang pagbasa! Hugaw ng titigasun pa. Kunya na nawak. Buang man siguro kang nabasa na yun ko. Halubod naman na, magtuman para ba niya badyon sa kay Nuron na. Badlungon. Hala, Sana. pampers. Nabasa na gyud. Akong pitok. Di ay kumpay si Kuan si Edwin na kinsa nang Namigo naman ho. kumpay ba ka na si Ako, kinsa pa'y pangalan? win-win. Win-win. Ayaw isa pagkataga kay magkahugaw na. Inas, ina. Yani. Hi guys, nangaligo may guys. Uy, bago ko alam. Hi. Mga katiktik, limpyo ning sapa kay bag-upang nagbaha. Kung dili magbaha, di pod may mag ari diri sapa kay daghan kuan. Patay nga ipanlabay. Alog bitin ba? Alog bitin.
Di niya maluto. Tekan eh. Bi. Aman si Ukong. Ito. Mapas ang ko si pre. Ha? Mapas. Bugani. Kapag isa ka anak ba? Pag nita isa ka anak kay anak iya. Bang. At bang. Ibutang na la. Burado ka kaayo ikaw hinon ako pakulbo ni noon diri bilik-bilik kong takas. Ibutang na. Burado ka. Na. Napaso. Ibutang na. Windili na. Sakuha giniya ya purado na kay. Kunya ang nukos gahi pa man. Dahil pa. Kapag ipagipahumol ni mo daan la. Gani, ganihaw karon pa po dyan ingon. Pero punya gihumol. Ada Queen. Dagan balik abog. Sa kuan man na sa kahoy. Dali na mo! Yana manggod sila. Aw. Naay mo dayong bigwisyo ng ipa-um-um kung mo ning kuan. Gabok daw ko sa hilaw. Okay, init ako nung. Bawal na. Kung init. Lagi. Cream man ko ba? Aman sila. Kilid, lipit. La baliw na nato nila kay. Nagtiko ko naman. Ayaw lagi pag-apura pagbali. Kay wa pa na siya maluto. Nga naman dahil yung batiko ko na siya. Uy, apdan Ikaw eh. hinon ako balihon hinoon na. Oh, nagtulo-tulo ng nungkos ba? Ala balihang nokos ayaw ang isda. Wah, kutsara. Nga init kayo. Mapatay tani. Sa? Ay kaniro. Gamay ako sayang. Nakana daw lang. Ang mataan. Sige nga. Mura man O nag-inulan. kana. Mura man tag. Sige, yaw. Gulan. Antod na matagak Ay man. sabaw! Halak. Kung ianaon diay. Lo, ay manutlan ba? Kulba ang wins. Kuan na kayo. Gahi na kayo. Ay na, dagko man na. Wala pa man na. Nga ang gagmay hinom. Bali na ang gagmay hinom. Bali na ang dagko pa. Uy, napagod naman na. Oh, tama lagi sa mga ganiha. Tama, bitaw ko. Ikaw kung ibutang dalan ah. No. Pakong tagan inom ka diaro. Sige. Ikaw do isog ba diyan ng hindi. Lamay kay likod. No. Ikaw mo. Oh, tagay na mo. Tagay na. Abi. Cha. Oh, Galinitan. di mainitan? Da. Unsa ka robot? Oh, tagak na na. Dre balin. Mindset ba? Ay, Pag English diya karon di ka na ko ma. Puk na imo simod. Mindset. Mindset. antay lang mabuyan ako ni tas madalan na tanan. Tas maugaw. Na, patay ka na ako tanan. Ayaw sa kanyang sugdod ba ko, di asa ako tanan ang abong. Sugdak mata. Ay, Oh, di aram nagpatunga mampod. ay. Okay sa ta kay mapagod ng isda. Na. Hindi ka duwa untay. Duwaan Tuloy man tong gaway. Ilawan na kanila. Lagi kuha niya no. Pa ni mo giusap. Ilaw pagod na. Di ka makausap lagi kaway ngipon. Ilaw pa malawa. Ano naman to mga sponsors kang ipunan? Gilabay. Ulo man to na hindi mata. Ganito sugba. Gituyo ganito pagsubat, nga tuligin ko na ako ng imo inuulo hinong buanga kayo ng diaro na. Ayun na, punit tala, uy. Sige punita. Mawa ra man na basta isugba. Wala. Mata mo. Matagaling ka Abi di ka pawikan. mukaw na nala. Gilabay ni Ako lagi nga gusto ang mga ulo.
Hala na mo. Mangan, mangan. Maura ni mga katiktik kay minus isa ang bulsa karon. Maura ni amon kuan ra balera iskagatos nga kuan isda o kanang naay nokos. Sa sunod mga katiktik base naay mo donor sa amoy mukbang. La. Jikas lang. Mga katiktik. Silapan ra. Ang among kuan bulutan ang among gipangkaon sinaw pa sa Ubag. ubag nga imbuto na. Kabutunon. Dali ra na hurot. Kay isa ang gamay ra man taong kay wa pa may Napay kanon mga mo. pinancing. Naay paabuto na mo nga makapalit may bugas. Gata. Sama ni mga bana. Mo ihatag ya ka bana. Namuyata ko ka ba na? Kanang pamanhonon. Kada manhubag ang among simon. Wapit ko lata. Among bana sa una. Basig ka na Bating karon pa ito ni among simon. Isa man ni kalawang ba? Agay. Okay. Muro. Agay, Ginoo. Nangandig ba na pero manghubag rin si Mod. Ay, Ginoo. Oh, Diyos ko. Napa kayo mo punit na itong mga ngipon? Oy, naa pa may mula sweet. Mula si panahimo. Naa pa mula sweet mo ora kindi-kindi pag ligwas ko sirit. Kagaya ba na Kaya ay damgo pa mangani ko. Hoy. Ay, Ginoo. Saman ang batan on daday. Lami inuuning naanad na kay kami mo dala og Siapon mo rin manok ka tiktas. Hayang lang ka diha. Ako rin kami bahala. maglupad-lupad. Pagdugdong, pagtugpatuno. Surrender pa siya. Ang mga batanon na, ana? Wala ay. Sa imo ra. Sa amo ra, nakagi og 69 ka posisyon. Uy. Ay, Ginoo ko Diyos ko. Agay. Hi mga katiktik, mora to among vlog. Hinaot na malingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye.